Kay hawad naman ka, ikaw pangitag trabaho dito ka. O pwede pa lang pangortahan ng boxing. Awan mo anak ko, isog na kayo. Wala respeto nimo. Ninduta na dyan sa kumotoroy. Bagay ka ni pan chicks ba? Nagsige na kaguri-guri aday mong motor. Imong anak ko wala gikaon. Usay pa kaon mo anak. Imong motor? Magulat na gud mo da. Makakaon lagi mo. Sige mo kon kaon, mabaya mo yung mga trabaho. Alangan, ikaw ay amahan dire. Usay pa kaon mo sa mga. Tuga-tuga kag minyo, tapos dili ka kapkaon. Ba ni mo ha, laparuon tingag tambot sa ron. Pa, ay di na si mama. Na naman day, gahit na ng bukog ni mo, musuko lang kag amahan. Pa, ay gud ako pasensya. Ay kog tudo ha, putol lang kamot ni mo ron. Kasi nagtugag. Di ko musukol nimo. Mao na musukol-sukol imong anak. Kaya wa man kay buot kapag amahan. Nak, kay hawad naman ka, ikaw pangitag trabaho dito ka. O pwede pa lang pangortahan ng boxing. Awan mo anak ko, isog na kayo. Wala respeto nimo. Tungod mo po na sa baba ni mo. Awa oh, natakda ng bata. Ay linti. Ay na si mama pa. Imo na kung budak-budakan, basta gusto ka makatilawan eh. Magpasakit kag bata? Di man kay kakapakaon? Ma, ako rin bahala ni. Say bala, sukol ka ni. Usa pa yung plano nimo sa imong amahan? Ma, relax lang ma. Kumplito na ang bukog ni mo. Ano man daya? Sukol, ugay na ka. Na! Sukol na! Sukol na. Daan ko palagi? Awo? Nigaw siya pinuod nga kulor? Wa nga balo? Gisabutan naman ni sa imong papa. Kay na naging minabantayan ni mga di mao. Han, murag nakasimot kung di maayo ani atong anak ba? Bitawhan no? Murang nagduda na pud ko. Mas maayo ani han atong planuhan. Lain na ninyo mother. Oy!